mi. Lumimiss ka na anak mi. Okay, ato si. Oh, dito ti ino nami. So guys, magantay yun. Ramanantay dagitay. Inyawid da. So guys, dagiti tinyawid da nga napanlaking gadol. Adati. Ada na ganati mahal pa daw? Masayan. Onda pasayan na. Dati. Ada iti tilapia na. Ada iti ano na ganati dati ni? Dalag na. Hito. Karne. Karne. Ay! Special laing. And laing to. Diba? Laing ang sarap. Ano namin jala ito? Sabor. Tapos ada iti bilit guys. So, chibugan na. Amen. Hey! Iti bara na iti. Ano ito? Agpasi kaya. Ikan. Ni nagdakol gayang nakalamong tabano. Itnaramramanan dito. Napandak. Kinalap talaga dito di kente kasta ko. Kente sango ko. Pudot. Dapat. Ito, makaalo na kita ah. Lain guys. Makasih mas. Yan din sa patay. Sayang. Puro na gabi kan. Yan. Lang wala lang na para. Okay. Yan. Tinapay ka mo. Ito din sila na wala. Wala na yun. Okay. Pamigat dito yun guys. Sami kayan. Kaya nagdapi dito ay dinuguan. Can adobo. Adobo. Nabigat dito. Kami kayan. Nag-save kami yan guys. Thank you sa birthday. Kurang at bilit. Thank you. Thank you. So guys, nalpasti pa nga nun. Thank you sa panonood. Bye-bye! Yun lang?
Wala na ending? Remark? Isang lang ito? Dalasan? Hindi kasi lang ko uray, tuloy mo damdaman no maturo ko na nakaigdatan, no kung tuloy nakabagugan. Ay, apo. Mabayag to agin, mahal. Visit lang. So, ayan guys, malpasan. Tingin. Ay. Adi ko na ito, bara. Dara? Sige, ganda pa yun. Bakit? Bakit ako? Bakit hindi sila? Agpakantay kay aso! Nabisundan! So guys, bye-bye na. Thank you sa panonood. Amuyo ka di. Nagiyawid akpay ka ng ti aso. Timpusa.